Atensyon na lang sumaabot ng mga butante. Mubalik na ang COMELEC sa ilang ongoing registration sugod sa Setyembre 1. Apan karon pa lang gikinahanglan nga mangayo nag-appointment ng daan pinagi sa online portal sa COMELEC. Ano ang report? Gipahibaw ni Atty. Marchel Sarno, election officer sa COMELEC Cebu City North District, nga dunay bagong sistema ang ilang ipatuman kiniadto sa pagbalik na sa voters registration sugod sa unang adlaw sa Setyembre. Ang mga gustong magparehistro kinahanglang magpa-appointment ng daan pinaagi sa ilang Facebook sa COMELEC kung asa man sila nahisakop nga dapit o distrito. Kini ang basihan kung kinsa ang ma-schedule sa matag adlaw aron usab ma-control ang mga tao nga mobisita sa COMELEC office ug masigurong mapatuman ang social distancing. As much possible maura to atong i-entertain kini, gibuhat nato dili lang kahayuhan sa ato ang opisina kundi kayuhan sa nila. Ang magkawani usab sa COMELEC magpuli-puli sa pag-duty matag 15 ka adlaw nga dunay mag-opisina samtang aduna usay mag-work from home. Ang COMELEC bukas usab sa uban pang mga transaksyon sama sa pag-issue og mga certification. 15 days nga mo tunga, 15 days sad nga dili mo tunga, di ka trabaho, work from home. Gituyo ni siya kay in kaso og naay si bako lang naay matakdan, napatay kapuling nga kuan. At the same time quarantine sad ni sa ilaha. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.